Gironda sa kapulisanya tung Biyernes ang himuanan og mga mini nga bags human ni reklamo ang tinuray nga na nag-iya sa sikat nga local brand dinhi sa Subo. Ryan Sorote, Suginlimi. Ining amateur video, makita ang pagsud sa kapulisan sa pabrika sa mga peking habag at bag sa Barangay Luok, Dakbayan sa Mandawi. Ang mga operasyon, pinasikat sa search warrant ng giluwatan ni Mandawi City Executive Judge Teresita Galanida. Unong kabuan nga giobserbaran sa kapulisan ng operasyon sa maong pabrika, human nagpatabang ang mga tag-iya sa habagat nga mga sugbuanon. Natutuhan ang imahe sa habagat tungod sa mini nga mga produkto, ingon man ang ilang halin tungod sa pagkatapini sa internet. She already decided to implement Aninia. It's because again, it's very alarming already that we've seen a lot of kind of display sa area ba. Kunitan di sa tinuod, mas barato ang maong peke nga bag nga nagkantidad og 250 ngadto sa 400 pesos katong ara sa presyo sa orihinal nga habagat products. Pulido sab ko nung pagkabuhat ang maong mga mini nga bags apan sud sa pipila ka buwan na kining magamit samtang ang orihinal mula na og pipila ka tuig. Sikat ang habagat brand sa mga mountaineers tungod sa kalig-on ini. Nakadaghan gyud, but however it is naitabo karon no? Hopefully ang loob supply ang din magmunos na dito. Atol sa mga operasyon, na-recover ang upat ka mga sewing machines nga nagkantidad og tag 100,000 pesos. Gipangita pa sa kapulisan ang tag-iya sa mga pabrika nga nagatubang og kalapasan sa Intellectual Property Code of the Philippines. Ryan Sorote, News 5. Wapa masayod ang officer in charge sa Police Regional Office 7 kung kanusa molingkod ang bagong hepe sa kapulisan sa rehiyon. Samtang nahimong emosyonal si kanhi PRO 7 Director Police Chief Superintendent Danilo Constantino atol sa iyang pagbiya niya atong Biyernes sa hapon. Ryan Sorote, Suginlimi. Kay lakon nga mahimo sa iyang relinquishment speech ang kanhi PRO 7 Director Police Chief Superintendent Danilo Constantino. This is an opportunity for me as a police officer, but it seems that this opportunity does not sink it yet to my senses. But as a good soldier, I have to adhere as what duty beckons. Dugang niini ngang iyang pagkapangu sa PRO 7, malusa sa labing dako nga hagit nga iyang nagian isip pulis, hilabi na kaatil sa iyang pumunuan na hitabo ang linog sa Bohol, panagbangga sa barko o ang pag-igo sa Bagyong Yolanda. Wakano siya kaandam sa kalit nga mando o pagbiya sa Central Visayas, apan masaligon siya nga magpadayon ang paglambo sa PRO 7 ubos sa bagong pamunuan. Gikan sa labing taas ng opisyal sa PRO 7 hangtod sa mga pulis na gikan sa layo ng lungsod. Gipasalamatan o gisaladuhan ni Constantino isip pagyukbo sa ilang natampo. I'm handing it over with pride. I know deep in my heart that I did my best to serve this region and its citizenry with dedication, passion, and commitment. Gitagaan sa pag-imahin sa balaang bata si Constantino sa Defense PNP Press Corp kung ang mga tigbalita nga nag-cover sa kapulisan. Si Constantino may bagong pangu sa Directorate for Police Community Relations dito sa Camp Crame. Gipahibaw sab ni Police Senior Superintendent Orlando Walat, ang OIC Deputy Regional Director for Administration, nga wa pa siya masayod kung kanus ang mulingkod ang bagong PRO 7 head nga si Police Chief Superintendent Prudencio Tom Banyas ang gihungihong nga mupuli ni Constantino. Apan samtang OIC pa siya, padayunan na lang kuno niya ang mga proyekto nga gisugda ni Constantino. Dugang sab ni Walat na paningkamutan niyang maminusan ang street crime sa rehiyon ubos sa iyang pamunuan. All the commanders actually were directed to reduce the occurrence of street crime. Ryan Sorote, News 5. Tulo ka tao nga nalambigit sa pagpayuhot og ilegal nga drogas na sikop sa managlahing operasyon sa kapulisan. Juliet Hainar, Suginlimi. Thank you.
Nasikop sa mga sakop sa Cebu City Police Intelligence Branch ang duha ka gipasangin ng tigbaligya og Cebu kagahapon sa kadlawon. Nadakpan silang Christopher Arrogante taga Sitio Warwick Barracks Barangay Ermita ug Marilyn Magaliano taga Barangay San Roque Dakbayan sa Cebu. Gibayba sila pinaagi sa pagpalit og 200 pesos nga kantidad sa gagmay pakete sa Cebu. Nakuha gikan sa mga dinakpan ang 8 ka medium size ug 6 ka gagmay pakete sa gidudahang Cebu ug 5,000 ka pesos nga gituohang halin sa pagbaligya og illegal nga drogas. Mukantidad o kapin sa 160 mil pesos ang nasakmit ng mga drogas. Nang may tindahan ng karbon. Tindahan karbon. Nasikop sa bypass operation sa kapulisan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ang drug runner nga si Melio Villega, 30 anyos ni atong Biyernes. Bugtong si Villega ang nadakpan human nakaikyas ang subject nga si Diosdado Mahusay, usa ka level 2 drug pusher nga nagbase sa Barangay Punta Inganyo. Usa ka buwan nang giobserbahan sa kapulisan ang grupo human sila makadawat og reklamo pinaagi sa text. Makabaligya og usa ka gatos ngadto sa 2 ka gatos ka gramo sa Cebu ang maong grupo. Matud pa, idlas ang grupo ni Mahusay kay mubaligya lang kini sa iyang mga kaila. 15 ka sachet sa gituho ang Cebu ang ni-recover sa kapulisan nga nagkantidad tanan sa 3,000 pesos. Nawala na siya ako. Kaya wala ba ako? Wala mo. Kukungkura. Ate, simbaporta ka? So, Terrence, because of our intensified campaign aning against illegal drugs, medyo dinigidayan mo hatag ang mga pushers sa mga taong na dili kay nila usual na customers. Julie Taynor, News 5. Mga street children, gilingaw, gipakaon o gihatagan og school supply sa mga Pinoy og Amerikanong nagbansay-bansay alang sa balikatan exercise. Jinky Bargio, Sugin Limin. Human sa pilakaadlaw nga pagbansay-bansay sa mga sundalong Amerikano ug Pinoy alang sa RPUS balikatan exercises, kagahapon ilang gilingaw ang mga street children. Human sa hamubo nga pakighimamat kanila, gisugdan dayon ang nagkalain-laing duwa sama sa The Group is Thinking. Sacre. Basketball. Ug ang highlight sa tanan, mao ang pagpakaon kanila gawas sa nadawat nila ng mga school supplies nga gidonar sa mga sundalo gikan sa Hawaii. No, no, this is not part of Balikatan. This is just our soldiers wanting to help out the community here. So it's not a military event. Hawaii National Guard is looking for the orphanage. So we recommend that the orphanage of Father Jula will be recommended to them. Ang maong mga street children ubos sa pagduma sa Dilaab Foundation nalipay sa talagsaong oportunidad nga makaduwa ang mga langyaw. Si Sergeant Jason Domingo nga usa ka PhilAm mihatag pa sa iyang patch ngadto sa usa ka PWD paghatag og kadasig sa maong bata nga di mawadan og paglaom sa iyang kinabuhi. I feel very brokenhearted. I just hope that this will inspire them or bring hope to them and maybe get them to a better place. Jinky Bargio, Miss Park. Nihatag ang Integrated Bar of the Philippine Cebu Chapter og 65 ka mga electric fans sa mga sala sa korte nga nahibutang karon sa Kimunda Building sa Mayor North Reclamation Area. Mukantidad og 52,000 pesos ang gidonate ng mga electric fans. Aduna sa nabugna nga resolusyon nga tugutan ang mga abogado o mga rank and file employees nga magdi na lang magsulob sa proper court attire. Gitugyan na ni Executive Judge Silver Peras ngadto sa Supreme Court ang mga hangyo sa Integrated Bar. Lack of proper ventilation here in the building. It's really very hot, no? That we requested executive judges that we be allowed, lawyers will be allowed to dispense with wearing the proper corporate courtroom attire, which is long sleeves and coat and tie and blazers for lady lawyers. I hopefully the Supreme Court will approve our request. Karong hapon lang nagkaguliyang ang mga residente sa Caimito Street sa may barangay Batak sa Nicolas human makap lagi ang usa ka patay nga masuso nga gilabay sa kanal. Pasado alas 2 karong hapon nakita ni Josephine Bilocura ang patayng masuso diyang duna kinigilabay nga basura. Wa dayon magtuo si Bilocura nga bata ang iyang nakitan
gagilangaw og danimahaw na. Diyang iyang gisusi, una niyang nakitaan ang gamay tiil sa bata nga misiwil. Nagpatabang si Blokura sa iyang pagumangkon nga mo'y mikumpirmar nga masusugyod ang naglutaw sa kanal. Way nakakita sa mga residente kung kinsay posibleng milabay sa masuso nga gibanabanang naa sa 8 kabuan. Gibanabanan sa abgasod sa duha ngadto sa 3 adlaw nang gilabay ang masuso. Hindi ako sa kanal. Ay namay mga langaw. Ya, bata mo siya. Ako na dyan, bata. Pero nagdodua ako ba nga? Hayop ba siya? Or kuan? Nagdodua ako. Itawag na ko ang lula na ko. Abil ako duaan. Ay, maglaro ka to. Gamay naman. Upaw ka itong naglangkob sa itong mga balita sa Aksyon Bisaya karong adlaw, Lunes, Mayo 12, 2014. Kini si Frank Malilong Jr. Mga istorya nga dilang kutob sa paghatod sa impormasyon. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Tungod kailangan pa sa balita. Action!